ka-idol. Ang kodasyon ni mga ka-idol sa YouTube channel mga ka-idol. Balik na po tasunasan mga ka-idol. Kimurog na higami gamay na. Brad. Murag di man maibot kung pila suod man isa murag ang huyong lapok istaran atong suwayan be atong si buton natin magitang kasagre si buton ato gamay be. Guys, naik kasa guys. Guys, lagi asa ka pa doon. Lubog man planetang Earth. Ha? Dra. Ako agad. Ngupot gid siya. Ngupot gid siya guys. Okay. Sus lambatan. Buena siya. Matik kamunggayan ba. Buyag nara patas dagat. Buyag ha mga idin. Sa tangking ba? Ata ka na sa tangking Brad. Okay, asa ba? Okay, asa ba? Brad, tara ba no? Tara. Look. Igo. Okay, go yun guys. Yung may kasagward. Ito sa mga kasam na gud. Sa mga na eh. Sa mga ito eh. Kumong do. Sure. Ano ba? Wa mi makuha to guys kay ka-idol kay kumong daw kuno to makahilo kumong gud. Amo lang gibalik sa dagat. Ino lang tiga makita ko ika be sa shooter ya sa mga alien dere. Ika may mutira kay higo kay ka. Iyay, barang naay. Kanino sa man eh. Wala sa mong sipot. Ay sa kamao na siguro ni. Ayun ilubog na pud. What? Zero kita ni. Ina na nabrad. Oh, drabad. Sa. Ato sa ipatidlo mo sa tubig. Okay, patilo kay nakuha na ito. Atik rata mga guys, sa prank rata mga guys, pero nakuha na ba. Atik wala na sa tubutang tubig, wala tirahan na po may suot ito sa kayan gamay. Atik ito sa tubig, ito slo ibalik. Pero naigo na ito sa shooter, magkining mataagod sa mga alien ko. Kanaas. Yan ang amang sa mga balik mo sa dagat, ha? Kuha. Muna yung kita. Pasayan. Ibalik na mo sa dagat, ibalik. Kaya ito ibidyohan, ibalik sa dagat. Dara. Guys, so pasayan no, magsigaring mata na yan, puwa kayo ba? Magrisadis. Joke rat mga ka-idol, pasayan no. Tibutas labatan. Light pasayan na yung sarjo kubuko pasayan mga ka-idol, pero hinihina lang sa tagpangita adres salidsid sa kilid-kilid ba. Kung naiburoy ba datong ba kalami ka tagsuka ba na sili. Ay, pero buyag yung taon. Bungol na minaw, ba't na nagtanaw, pero buyag na arapat asunasan.
Creamer naman so lamoks kong lunggan. Biyan eh. Brad, mo namin so lamoks kong lunggan, Brad. Ako ka lang mananap ba? Brad. Wala nakuha na. Na? Pasaya na? Na? Pasaya? Ay, kuha wa. Na? Yung kasi kung yan ako yan. Na, dahil mga kaidolo sa ano. Naagin mga kaidolo. Dara, pasaya na mga kaidolo. Dara, okay daw na. Pasayan mga kaidol. Matik. Kamong gayan. Sibot. Aring sibot be. Napa? May noon. Nay. Tuwad ng buwi nga. Mura pog naungo eh. Nadigsig pa o de. Nya, asaman kuha? Sure. Dili lang sa sniper sa kanang pana sniper puri sa sibuta shot dai mura po ni seksi kanang LeBron James. shot po dire sa kanang kuan basak biyaw. Ablihan atong sakab labatan. Okay kayo. Nagpusot-pusot ng pasayan mga ka-idol. Basta magkugilan tadris kadagatan taga probinsya makakuha gitag mga panudan ato diha libre yung panudan. Basta magkugilan ta ha. Ang hilig og dagat makakuha gyud basta moadto lang yung hunasan. Ang atuas atong kapobre atong puhunan ang atuwa rin yung kagugihan. Mabuti pinod mga kaidol. Ator ni Brad. Ator ni Brad lah. Ator kuha din ay lambay na Brad eh. Ator ni Brad. Wala lambay no. Wala okay mati kay nakuha kay dako kay ilino. Buyag. Bung laminaw bata nagtanaw so dia. Kisiyaw. Wasura lambay. Nulungag mati da ba no. Biyag. Probaliw. Buyag taon oy. Buyag yung taon. Dako ginuntong ng bayan noon. Dili lang data kinahanglan nga mapalit pa ta sa merkado oy. O makalugar tag logsong sunasan aw manginhasta. Kay libre man sa danon basta maghunas lang. Wag yung hunas para plabyon. Basta maghunas ang taga-bukid. Mulugsog yung hunasan. Makakuha agad. Basta magkugi lang. Ang uban po di habon. Magpaabot. Mambud ang umang taga-bukid. Ang hunasan mo balhin sa ilaha sa bukid. Ang bukid mo balhin sa hunasan. Joke lang mga ka-idol ha. Tuwa rin mga ka-idol, lingaw lang kung makakita tao. Lingaw mata mga ka-idol, malingaw kita. Pinagis sa itong pagkayod bas panginhas ba, makakaon kita basta magkugi lang kita. Silip na ito mga ka-idol gagmay ha. Na ito na may pasayan na may kasag mga ka-idol ha. Ito na nisik paon makuha ba yun na ito. Ay nakasibat man. Saka to basta makalugsong taga-bukid makakuha ginag isda gyud ikaw mas lag atong mulugsong sa gaysano kanang mall makakuha mo saldi sa makakuha mong isda pero gisuot lata sardinas ba. O na pod
dako gid to pro buyag. Kung lambay. Ala. Mga ka-idol, katong napildi ha, katong napildi sa topic sa lugar ni LeBron James. Ay mo kagola to wala mo ipalit og sudan. Panginhas na lang mo kay kakuha gyud mo tag sudan, bawi ra gyud mo tag sunasan mga ka-idol. Para semua mapildi pud mo para semua god pildi pud mo anginhas na lang. Di ba choy? Usa brad? Oh, naman tani Panginang ubuhay na to natong paito ng pamilyado ba. Manginanay lang kita yun. Nya katong napildi sa dapig ni LeBron James. Unsa man to? Ang istorya na ni LeBron James napildi mo siya kuno namista mo sila syokon kuno inom kung nagtuba nga puti. Kainom to ba nga puti mo na napildi si LeBron dito. Sa man kainom na mo na napildi ni team LeBron day kay kainom day kuno tuba dito syokon di ay. Nahubog siguro to pag kuan ba lipat ang pasa ba tunos kontra na pasa no ng bola. Muna sa man kuha ba? Ambot lang kana na yung naabot ni sud wala man di kuno. Wagid si Piat Sira gyud wa kaigo si LeBron.